Okay, magigsunan niya po sa himo-himo o pagkaon no ning haponon. Atong snacks magigsunan kining saging magnilanon, bratuhon ning saging no atong gamiton. Parang excuse me, parang dili ta madak agasto ba kay kini atong kapobrehon ba nga gitag arang-arang presyo ba. Dili ta madak-an sa atong gasto ning watay klarong income ning atong pamuyo ba. Magigsunan ko di ba? Okay, wala ta. Okay, ato na blender. Resunan. Okay. Natawag ka kuan ng tubig gamay. Kanang saling na tubig at ano. Santo sa ka magna. Ato na itimpla sa mga ingredients nato nga yes. O katong kanang ingredients atong gabaston. Tunaw atong kaya ito blending atong sagol na mix na ito tanan o katong saging 1 kilo kini saging 1 kilo man itong blender o katong gitawag og harina nga 3 glass. Okay, batakan mo na iprepare na ito ang siyes sa kutsara o kaning gitawag og other brand. Pwede po best cream magisunon ka mapili kung sa lang kasasis 1 kilo masaging 1 kilo nga harina o nang magisunon ko. Okay, sa payuban asin sa pugnet o tungag kutsara mga kaigsunan. Okay, pong itlog 2 ka buok mo kana itlog na 2 ka buok no. Ato na i-mix kag tubig. Mix sa pag nauna na to tubig na usang mag kung nauna to nga natunaw na siya. Usa pa natin ibutan ng saging no nga blender na to. Okay, ato sa patunawon i-mix sa tanan na siya. Itlog mo to. Kung ginanganlan mo ito mga kisunan, di ba? Kung nanganlan ito atong i-mix siya. O kanin mo ng saging 1 kilo. Itong blender. Okay, ito sagol diha. Sayon na ni nga ingredients pero lami kanon ni magisunan o minus gastos. Okay, ano yan natin no? Okay, ito i-mix. Mix. Okay, dayon. Harina o 1 kilo. Kana mga harina o 1 kilo. 1 kilo na siya. Medya ang akong palit na 2 ka medya na 1 kilo na siya at igsunan ko. Okay dia mga na siya na imo ng 1 kilo. Okay, magsunan ni atong gibuhat karon piting lamia ni magsunan kanon mga tawag og pan Bisaya magsunan ko. Okay, mix mix na to na dayon pag after 30 minutes sa katong gitawag kalumit baking powder usa pa nato i-mix at i-mix po siya sa 30 minutes niya. After pag mix sa 30 minutes ng baking powder ato na po nang pa-standby no. Dayon ihungit na dito sa oven. Kailan mag-oven ako pang tanoy hindi kailan oven may panda masa ko pwede kailan oven yung tao lang kay piting daghan nag-oven nila ko karon bag-o man ko nakaangkon nag-oven tungod sa kapobrehon di ba. Okay, mix ito kato mo po tubutangan to og sa sa lubi kanang kinagod ba o sapal nga pa kupose ba ayun na ikan ta jud sa lubi no. Mix na to na so man sa 30 minutes na mix na to ana ato na pumbutangan og kalumit baking powder no aron adto ta sa oven mag-undan ining pambuhat. Dayon 30 minutes sa oven always 30 minutes sa ani 30 minutes sa oven dayon luto na kaon na po tagbalik 30 minutes 30 minutes sa pag atong i-recall 30 minutes pag human sa pag-mix na nya ibutang ang baking powder 30 minutes po pa standby po 30 minutes ihungit sa standby dayon ihungit sa oven 30 minutes po maluto na kaon po 30 minutes kapanghiki na ka 1 hour. Okay, 1 and 1 hours 1 and 1 hour di kay hours 2 hours awa na galigan-liga nagkabusog. Okay na umana wala na siya 1 and 1 na tanan total sa atong gihimong pan Bisaya mo tawag pan Bisaya. Okay, lamin ikaw nun magkison why sugar free niya dili ni makadaot sa panglawas labi na katong pa ma diabetic pa ma diabetes pa
ug na diabetes na dili makapa taas di kay gamay na ni og glycemic index kay way asukal no kay ano pure ang katamis niya diha ako sa saging slice na slice kay ato ni para sa atong pagungit ay sunan mo na siya diha sa kilid akuha no perti nang tubua sa gamay ra man tag yes no katong baking powder tag sa kutsara may sun sa kilo ang sunan ang ibutang no pero in tubo gyud siya no so dili na delikado kay may ratag ingredients ani nga kan tawag og ino sila nga palabian ko no dili pud maayo kana ato lang i-minimize ato ng mga ingredients ana nga maka lamang patubo no okay mo na sikwati po na away asukal match na kayo siya kay tamis-tamis man ning atuan gitawag og pan Bisaya dayon na asikuan na sikwati nga away asukal nindot kayo magigsunan ni tinuod yun tilawi ra gyud ni sa imong panimalay o maghimo mo makaingon mo ako mamutbot magigsunan lami gyud tinuod dili po delikado sa lawas ug dito mabalak ka ba kay mukaon ta maka paminsa tag tarong bali muhuna nga unsa to di ba kato makadaot sa mga lawas klaro gining anduway delikado o kumpiyansa ta ani mukaon magigsunan ko. Okay, slice ka no. Hindi lang ito lami unog slice kay kanon naman nato di man ni baligya pa niya sigurado nga atong lami unog slice kay mauwaw po ta maot pagka slice kay ato bag baligya uba i-balance yun kay pareha kadako. May ngampa man ang uban nga gamay lang ilang palit nga mao ra magpresyo. Okay, daghang salamat usbon ko. O mayong adlaw kang atong tanan ning ani ra paghimo no sayon ra o simple o gamay ra gasto ang atong snacks karong hapuna magigsunan ko. Okay, usbon ko daghang salamat sa pagtan-aw ni akong vlog no o pag-subscribe no kay nata sa 2,000 nga subscriber mo pagsunan. Okay din ako tas-on akong istorya kay hapit na mahuman ang atong paghimo ni atong pan nga Bisaya.